Iusab sa kunigalay ni mga sanina ni Papa, uy, kay basa-basa pamanday ni gihipos naman ni Mama. Hala, napa ka si Maria dari no, sirado lagi. Ayo, Maria! Si Claire marong nanawag. Claire! Na ako diri sa likod! Ay, naadi sa likod si Maria. Doon ako, be. Maria! Narinig ka dari, ah? Oo, nang halay ko aning mga sanina ni Papa kay basa-basa pa man. Pagdali di Maria, kay mulaag ta ila Lucio ba? Hapito na to si Kirara, magdula ta ninyo. Manaman ko sa kong gibuhat. Tara, tara. Kirara, panilig ra gud sa tong tugkaran kay daghang kayong sagbot. Ayaw sigling ko diha. Sige, ma. Uy, hala, si Kirara, Claire. Kirara! Uy, Maria, Claire, nasuroy lagi mo. Kirara, ban ka sa mua ba? Mga tumila ni Lucio, makigdula mi sa iya ha. Gani. Maria, Claire, unsa na mapud na? Kabalo mo nga nay trabaho si Kirara, inyo na pud nang samuk-samukon? Nang, ubanon unta na mo si Kirara nang ba? Mga tumila ni Dudong Pawix kay naabay mi reporting sa Pilipino na niya si Dudong Pawix ba ya atong leader no? Gani ma, nakalimot yung kong istorya sa imo ha. Gani Maria, kay nangandi mo ba? Hasta ginakong limuta Maria. No, ya jud limot-limot do. Kay mo bagsak ba ya jud daw to si Ma'am. Muna mga tumila Dudong Pawix nang. Kirara, tiwasa sa nang imong trabaho diha bago mo mulakaw. Kirara, tabangan ka na mo para madali. Napa may silhig. Mangita tag silhig din. A few moments later. Ma, human ako panilig ma. Maayo Kirara, pwede na mo manglakaw. Nang gitabangan man gud namo si Kirarang panilhig nang mo nang dali ra kaayo na human no. Gani nang. Sige panglakaw na mo, pero ayaw pagdugay Kirara kay magdungan tag paniud to. Sige ma. Pertig yung sa Maria ba? Dali kay takaw na hunag palusot ba? Alangan kung dili ko makapalusot ato, makasabaan ta si mong mama. Di ko kakauban sa mukha. Hala, si Lucio oh. Murag nag-study. Atong duulon. Sige, tara. Hi, Lucio! Ano ba yung ginagawa mo, Lucio? Gumagawa ako ng homework. Kayo, anong bang ginagawa nyo dito? Ay, gumagawa ka pala ng homework, Lucio. Tapos na ba yan? Maglaro tayo. Sige, mamaya ko na lang to tatapusin. Anong laruin natin? Lucio, gagawa tayo ninyo ng salaban. Anong salabad? Paano ba yan laruin? Lucio, ayun na pangutana. Wala mang gihapon ka kasabot. Maria, huwag na siya kasabot ang Bisaya. Ay, uno. Lucio, ang sabi ni Maria, huwag ka na daw magtanong. Tuturuan ka na lang namin kung paano laruin. Tara na. Sige, tara. Sige, tara. A few moments later. Ayan, tapos na. O, sa'yo to, Lucio. Tatakbo ka lang nito, Lucio. Tutuyok na to. Maria, dili mo natutuyok. Iikot yan. Maora manggod na. Ako man yung mga classmate? Nagunsa ka na sila diha ay. Tapos ganay tanin nyo ron. Lucio, kung gaano ka kalakas yung tumakbo, ganon din yung kalakas iikot. Oh, ha? Mas malakas ako tumakbo kaysa inyo. Unsa ka na ilang buhat mo? Akong duulong di aron mahibalo ko. Tapos ganay tanin nyo ron. Unsa mo diri mga classmate? Naku, yawa ning Dudong Pawix ay mukalit raman dagtong ha. Pura mag-magic, kalit magsulpot. Dudong Pawix, mabuti nandito ka, sali ka sa amin. Gumawa pala kayo ng palaban. Masaya na laro yan. Gagawa din ako. Hintayin niyo ako dito. Oo, narako. Human na. Kusugay mo toyok. Dali aram Dudong Pawix, nakahimog sa Sabay ni laban, Ron. oy. Sige, palakasan tayo. Sige, tara na. Lucio, dapat mabilis kang tumakbo para mabilis din ang pag-iikot niyan. Tara na. Tara. Tara. Hala.
grabe ang kusugas ko. Ay, Dili na na mo tuyo kang Kirora. Ano duha ni Claire nagusog tayo. wala ko. Sinusyo man. Oo. Wala, sa kaya ikaw Kirara hinay kayo di mo tuyo. Ako ha. Paway sa tao. Sige dali manglingkod na. Sige. Lingawa na to ninyo, kutas kay ba? May gani, nakapas ko sa inyo ang dula ba? Lingawa, oy. Ang saya pala nito laruin. Sobrang nasiyahan ako. Ganito pala rito. Kaso kaya ako mo tuyo ko. Si Kirara kay kanang kuan muhunom no. Ako kayo ka ganina, perminti pa ko first. Enjoy kayo tanin nyo, no? Hala, gisugo, malay kong paparay, hapit, manong ko kalimot. Unya, di na ako magdugay mga classmate. Agtos ako. Bye-bye Dudong Pawis! Sunod na po! Tara, uwi na tayo. Sige, uwi na tayo man. Sunod na naman. Tara.